Maayong buntag, kini ang Sugbo News Live. Sa sugo ni Governor Pam Baricuatro sa Cebu People's Action Center, adtoon yod ang mga lagyo nga barangay, isla o kadtong naa sa bukid nga naapektuhan sa linog, aron mahatdan og ayuda ang apektadong residente. Sa Capitol Warehouse, giimpaki ang mga relief goods o gikarga sa Black Hawk helicopter sa Philippine Air Force. Ang mga relief goods gipahatod ni Governor Pam Baricuatro sa isla sa Carnaza, sakop sa Daan Bantayan. Namuno sa paghatod sa relief goods sa isla sa Carnaza, si Ruben Laizera, ang Executive Director sa Cebu People's Action Center ni Governor Pam Baricuatro. Ang taga-isla sa Carnaza, grabe ang kalipay nga gibati ug pasalamat nila ni Governor Pam Baricuatro nga nagpakabana sa ilang kahintang kay wa gyud sila gipasagdan ug wa sila gipauwahi bisan pa man sa kalayon sa ilang isla. Ang isla Carnaza adunay 700 ka Pinoy-anan ug sobra sa kapin 2,000 ang mga namuyo. Sa katalagman nga niigo sa Northern Cebu, abtik ang Cebu People's Action Center ni Governor Pam Baricuatro na nagpakisusi sa mga apektadong lugar ug maoy nangunay sa paghatod sa mga nag-unang panginahanglan sa mga nabiktima sa linog. Hinaot unta, di mo mausap. Ya. Usbon ko. Daghan din salamat sa inyong pag ari diri sa Milagro. Mag-ipunga, nabasa ni Gov. Pam ang message kaya siyempre kami diri na apektuhan good pagtigid ng mga apektuhan na diri niya amo upload layura sa highway wala gid kami nadawat diri sa muang sitio sa muang pulok kung nagpasalamat ito nga nabasa na kami tanan diri nakadawat dito natubad din ang among kuan tigaan taon diri sa muang lisod karon salamat ug kayo bro ginaot ka nga daghan pakagmaturaman diri na naghinahanglan salamat kayo God bless you bro. Ako kay namang salamat kang Governor Pam sa iyang pagsanong sa hangyo sa among sa kasilingan na maabot diri ang ayudan. Dako kay namang pasalamat kay layo gyud din kami sa highway no so dili jud ingon nga naa gayon ang mga ayuda. So again, Governor Pam, salamat jud kaayo sa suporta nga imong gipakita sa among purok. Daghang salamat. Ang Cebu Provincial Government nagpasalamat sa mga LGU nga naghatag og suporta sa Sugbo pinaagi sa pagpada og mga medical team. Samtang gipanawagan usab sa mga Subuanon ang pag-cooperate sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa mga gustong mo-donate og dugo tungod kay importante kini sa pagluwas og kinabuhi. Sa Daan Bantayan District Hospital, nitabang sa pag-atiman sa mga pasyente ang mga medical team gikan sa Davao City. Sa Provincial Hospital sa Danau City o Provincial Hospital sa lungsod sa Subo, anausab ang medical team gikan sa probinsya sa Bohol. So katong niagi sa ato i-dispatch nato sa ato mga hospital. So for example, Dariares, katong ipadala sa Dariares, na sila sa Sugod sa Danau. We were told na representatives from Pasig and Quezon are also coming. But kung wala niagi sa capital, what na kayo sa dispatch. But those na nanawag na to continuously na magpadala pa sila, we just told them na ang life and limb na cases na nag-deal naman katong mga critical. So kayo na itong i-anticipate kay kala na lang sa municipalities ko na kanang mag-disipon and what we're bracing for if wala ang potable water does not arrive on time sa itong mga municipalities kaya mag-wait for dehydration and Sa Provincial Hospital sa Bugo, andun na tayo mga pasyente sa gawas na bahin tungod sa kahadlot sa nagpadayon pa na pagtayo og salita tungod sa mga aftershocks. Ang kagamhanan sa lalawigan sa Subo na nawagan sa mga Subuanon na adunay gugma sa pag-donate og dugo sa pag-cooperate sa Vicente Soto Memorial Medical Center alang sa Blood Donation Drive. Kini aron adunay pundo sa dugo dinhi sa Subo para sa emergency na panginahanglan.
So I think pila ka hundreds of bags of blood na atong nakuha. Salamat kayo sa katulong volunteer o nag-blood donate na nag-donate silang blood. Pwede paghihapon pa mo donate in the coming days. So dili dapat pumada yun, but is kang malibre mo. Pwede din na it's a good thing to do man din sa food. And people can donate blood. Sugboanon, manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. At ang dugang pang mga kasayuran ug balita nga mailabot ang Sugbo dinhi lang sa Sugbo News. Ako si Monching Oxtero. Maayong buntag.